Hello children, good afternoon. Ani na pud kita karon sa atong story time. Sa atong story time mo ni nga storybook ang atong gamiton. Sa tamang story ato sa ila-ilahon ni ang libro. Kay mo ni ang storybook. Diri sa storybook ana siya cover. Kanya cover ni siya. Kay front cover and then back cover. Asya mga pages sa sulod. Pag maggamit kag libro, imo ka nang hinay-hinayon og ukab para dili makisi, dili malangkat. Niya dili pud na ilog-ilogan para dili madaot. And then diri sa front cover makita nimo diha ang title sa libro. Ang Pamilya Smith. Kani nga aklat gihimo sa Aklat Gutibot. Okay, may pangutan. Magsugod ta. May pangutan na si teacher. Ang atong title sa tuwang story is Ang Pamilya Smith. Pag maghuna-huna ta og pamilya, unsay naa sa sulod sa pamilya? Okay, kisay naa. Kabalo na mo ana, nanas niyo mo jud. Okay, si papa, si mama, si ate, si kuya ug ang bunso. Okay, now ang akong pangutana karon is, unsa kaha ang tungod sa istorya sa Pamilya Smith? Desidido ko mo makabalo kung sa ilang storya? Okay. Kanang picture. Kinsa kay mga bida? Okay, makita. Ato na may balan unya. Okay, ato nang sugan. Ang Pamilya Smith. Ang Pamilya Smith, si Tatay Smith, si Nanay Smith, si Obet Smith, o si Oli Smith. So, mama, papa, ate, baby. Daghan silag mga silingan. Pero, dili sila mamansin. Ngano kahang dili sila mamansin silang silingan? Ang ilang rason, kay lahi daw sila sa ilang silingan kay kulot. Kulot ang ilang ikog. Adlaw-adlaw ang Pamilya Smith wala gid sila laing giatubang. Kundili pagpagwapo lang gid sa ilahang kulot nga. Unsa ti kulot nila? Yes, kulot nga ikog. Kung imbitahan sila sa mga parte, daghan kay sila grason. Busy daw sila. Kaya di daw sila mo apil sa party. Okay. Pero di ay, ang ilang buhaton lang, maong di sila mo apil sa party. Kay magsigil gid pagwapo silang ikog nga kulot. So waslay panahon nga mo adto manilingan sa ilahang silingan og makig party lang. Next page ta. Pero, usa ka adlaw ni ana, gimbitahan ang tibuok baryo nga magpulong-pulong daw sila mag-meeting. Kay naa daw mga kawatan nakasulod sa ilang barangay. Pero, ang Pamilya Smith wala jud ni apil sa meeting. Ambot nganong jud sila mo apil. So, kay tungod lang jud ay nga magpagwapo lang jud sila sa ilang ikog nga kulot. Usa ka gabi ni ana, lingin kayo ang bulan. Perting tuluga sa Pamilya Smith. Unya, nakasulod ang mga kawatan sa ilang balay. Wala sila kabalo ket pwede nilang tuluga. Gihakot jud tanan nilang kayamanan. Gisulod og sako. Unya, napatiran man na sa kawatan ang banga. Kanaging banga sa unang panahon magud na mga children, butangan na nagtubig. So napatiran, nabuak, nakamata ang Pamilya Smith. Ay, nay nakasulod sa tubad. Ay, ala kawatan, niingon ang Pamilya Smith. Magnanakaw, tabangin taon mi, pagdali mo, tabangin mi, nay nakasulod na kawatan. Oy. Niingon ang nagpakitabang ang Pamilya Smith.
Pero nakatakas na ang kawatan. Sus, luoy kay pamilya Smith. Kanang mingaw kay ilang mga naong kay wala na sila gamit, gikawat pud ang ilang pagkaon. So unsa na ilang buhaton karon? So nanghilak na ang mga bata. Pero pagkaugma, gidalhan sila mga sanina sa ilang mga silingan. Nya, ningon taon ang pamilya, salamat ha mga silingan. Kay nagunahuna jud mo sa amo ba. Bisan kami tuod nga dili mi tigtapok diha sa inyo ha. Pero unsay ingon sa silingan? Ayaw ka balaka, kay kita managsilingan lang. Kung unsay mahitabo, pagtinabangay lang ta. Kung unsay naa sa mo, mutabang pud mi sa inyo ha. Kung may nahanglan mo sa mong tabang, dili gid mi magduha og tabang sa inyo ha. Mo'y ingon sa silingan. Nga kapwa baboy. O, see, diha lang kutob ang atong storya. Ang akong pangutana diha ron.